So, mura ni gihapon og first time para sa mga players, no? Kanang mura kag first time nga nakadula og liga ba? Ang akong pagtindog sa dire mura pod og first time gihapon as always. This is my third time. Salamat ko sa oportunidad nga gihatag sa Ginoo sa atong pastor nga makadala ta sa iyang pulong karong kahaponon. So, kwan kaning always gina mura gyud gihapon kon first time. Every time nga mupatong mi diri na agyapoy kulba, di gyud mawala. Kay kung muduol siguro man ako, makita siguro mo nang luspad na po ko diri. Pero salamat sa Ginoo no nga gitagaan og opportunity nga maka kan makawali no karong gapon nun. So ilisan ang mic. Okay naman siguro? Okay. So di ta magdugay. Kay gamay-gamay ra po tang oras. I don't know kung mahuman ba nato. Makahuman ba ko ani. So open your Bibles in Luke chapter 1 verse 1 to 4. Manindog ta. This week or last week sige gyud ko gampo nga bibigami gawas na. Kay ako mo next in line sa magwali. So si Pastor Kiddy if ma-pressure siya during that time. So, posible gud si Pastor JK mo text ako nga ikaw gud may mo wali for this afternoon. Last Sunday supposed to be pero naabot man si Pastor Kiddy. So, say by the bell but now di gud madala og say by the bell. No, pero pasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan ta ning opportunity. No, it's a opportunity ba nga mo practice ta or kana kitong gitawag na to kana matawong magtinarong ta sa atong kinabuhi. Good. Kay in preparing the message unang-una kit kami gyud ang maigo and kinahanglan na mo ikinabuhi as much as possible unsay among iwali. Kay mo manay kwan mo nay kanang kinahanglan ba nga as preparation. Okay, so wa gyud nakadalag abin ako mugawas si bibigami by Tuesday. Kay murag 3 days magyud tong usually basta CS makagawas na. Pero salamat sa Ginoo and then salamat ang gawas si bibigami nga healthy. Okay, Luke chapter 1 verse 1 to 4. If naana mo, say amen. Okay, atong dunganong ugbasa. Ready? Verse 1, ready, read. For as much as many have taken in hand to set forth in order a declaration of those things which are most surely believed among us, even as they delivered them unto us, which from the beginning were eyewitnesses and ministers of the word. It seemed good to me also, having had perfect understanding of all things from the very first, to write unto thee in order, most excellent Theophilus. Instructed. Take note of the word declaration of those things, phrase the I, which most surely believed among us, which from the beginning were eyewitnesses, understanding of all things from the very first. And last verse, verse 4, mightiest know the certainty of those things wherein thou hast been instructed. Ang title sa itong wali karon, sa itong pag-isgutan karon is putting importance to history. No? Kana bang gitawag na ito? Understanding of all the things from the very first. Okay? So before ta magpadayon, magpray ta among buhi og dalagon nga man. Salamat kay Ginoo sa imong pagpagamit. Salamat sa confident nga gihatag Pastor JK sa amo nga mga preachers og salamat Ginoo nga nami gayon makakatindog diri. Gitagaan mi gyud og gayon Lord God ni Pastor JK og ang opportunity Lord nga kami makawali. Banimi karon tagayo kaalam unsa may mga lama sa so, nanguna kasing-kasing na mo nga wala ka nalipay kami nagaampo nga imong dugo nga imong giulas sa cross magatabon mga aron mahimo ming takos mga tubang diha kanimo magdala sa imong pulong nagpraying maayong tempo ang kurente ang internet Lord God nagpraying nga ikaw ang protektar ani o banimi guide my lips my heart you know ang akong nauna ang ako masulti lamang subay sa imong pulong. Kaning tanan Ginoo among gihangyo og kasalamatan pinaagi ni Jesus Kristo ang among Ginoo. Amen. Okay. When we talk about history,
No? Kitsa may ganahan diri yun mo study o history. Rizal, di ba? Lapu-Lapu, unsa giunsa pagsakop sa Pilipinas. Those things are kanang nakatuna na to sa eskwelahan. It's all history. And umayong kag-history, muna yung sigitawag na to, nga naagoy pag-ungkat sa kagahapon. Usahay ra ba, urag di itaganahan mo ungkat sa mga kagahapon? No? Daghang masakitan kung atong ungkaton ang kanang gitawag na itong kagahapon. No, pero dili di ay na siya nato lang baliwalaon ng history. Ah, of course, moingon sila nga kinahanglan bayaan naman nato ng past. Bayaan na daw nato dili na nato unaon, but remember the word history, ang meaning ana niya is an act, idea or events from the past nga pwede na siya or can shape the future. That can shape the future. Ang paghisgot nato sa history, it will shape our future. Kana abang nganong inaniman ang nahitabo karon sa Pilipinas? It's because there are factors from the past. Nganong we are Asian, muna gingon na ni Jokoy, Asian ta, pero kita mo yung mga Asian nga walay apelido nga Asian. Unsa may apelido nato? Spanish. Ano man, it's because of the history sa Pilipinas. Pila ka years lang nasakop sa Spain. Diba? Mugali na naay, naay nagpabilin nga religion. Dere, it's because of the Spain, Spanish. Because of the mga Spaniards nga naadiri sa to. So that's history. No? And, usahay, boring kayo isgutan ng history. Diba? And anak sila, ang pinaka-best historians ko, no? Kinsa man. Ang pinaka-best historians. Naba mo yung idea kinsa yung pinaka-best na historian? Ana sila ang mga babae daw? Or ang mga asawa? Pinaka-best historian kuno kay even ang sala sa bana for pila ka years na madumduman pagbalik. Amen mga asawa daw, even mga bana. Historians, so pwede na siya. Duha, it's either ang mababae daw, hysterical or historian. Pero umunay gingo na to nga, hinumduman ba ang may-agi, mga sala, 100 years ago, kung saan na da. But there's nothing wrong with regards to being historical. As long at it is kanang gitawag na tog, para sa imuhang i-shape ni mo imong future. Dili lang pala hinumduman, asala-sala ni mo. Dili, nahinumduman siya kaya man, you wanted to correct those past mistakes ni mo in order for your future. Kita mga Kristohano, daghantag mga past mistakes. No? Dili pwede nga dili na ito hisgutan. Ano man, kaya kung dili na nato or ato ng biyaan or atong makalimtan, posible mo balik ragi hapon ta sa una. Diba? Pwede mo balik ragi hapon ta. Muna gingon nila ko, if we do not value history, history will repeat itself. Kung nasakitan ka sa unang panahon, it will become gihapon for future, masakitan lang gihapon ta. Kaya nga naman, we are not changing. Unsa nahitabo sa past. Or sa hatong history, wala na to butangi og importansya ang kanang gitawag na to history. So importante nga ato ang tagaag pagtaga ng history. There are issues of history ngayon, karon sa ato ang ato society ba? Kinsay nakadungog anang history revisionism. History revisionism, sa diha nga nidagan si Bongbong Marcos, mao na dakong problema sa mga Picas Party kay basin daw na ay history revisionism. Nga unsay na katuna na to sa history sa libro, mausab. Tungod kay lahi na ang presidente. No? Kaya nga naman, kasagara, history, kinsay nagsulat, unsay nasulat diha, depende na on the perspective sa kinsay nagsulat. Di ba? Kung pabor na mo ni nga history, okay, muna akong isulat, muna akong ipa-approve, muna himuon akong textbook. And here comes, pwede ay ma-change. Lahi ang ilang ipadagan. Kaya inyong mong tanawin karon, YouTube, Facebook, daghan mang mga nanggawas ng mga, I don't know, facts ba na siya or is either, pwede gapan na siya ang mga fake news from the past. Even mga videos nga pwede na to makuhaan ana. So muna gigkagubtan nila before nga ning daog. Pero subok kayo noon naon, if ever kita nga mga Kristohanon ba,
concerned kay taaning mga issues on history revisionism, nya wala ni mo tanawa ang pinaka reliable source sa history, which is the Bible. Amen? Puro na lang taon sa, magsalig na lang tag, saman, salig na lang ta sa tunidungog, sa salig na ta sa atong munabasa. Daghan na kayo to, we are hysterical na ununsay nang hitabo na to karon, but we are not certain nga naa di ay mas maayo nga reliable source sa atong history, which is the Bible. Okay? And another thing ako nakita sad before ta mapusid, kabantay mo sa atong mga Bible stories nga ato ang ginapakita sa atong mga bata. We are now relying on Bible stories nga atong mapalit. Ang uban dili na mo gamit sa Bible. Ano man, possibly dako na kayo ang chances ka, the Bible stories now are associated na nato sa mga fantasies. Atong mga bata karon, I don't know kung asa na yung hinumduman sa ilahaon sa mani. Is this fantasy or is this from the Bible? Is it the truth? Diba? Basig apil na si Anna diya. No? Kinsa man na si Anna, basig iksuon na sila ng Jesus Christ. Possibly na mahitabo. Kaya nga naman, we are not digging it down sa Bible but nag-rely lang ta sa mga books nga nang gawas. One example ani, I don't know kung nakakitaan mo, sa Noah's Ark. Pila ka parisan sa hayop nga gisulod sa Noah's Ark. Na may mga dagko-dagko na gidiriwi. Touch. Example, pila ka buok hayop parisan sa hayop nga nigsulod sa Noah's Ark. Pila ka parisan? Duha. Insay mo ingog sayop o correct ang duha? Insay mo ingog sayop o duha? Kristop. Nasgutan naman guna ako ni sa sikap. Mga babae, pila ka parisan sa hayop? Kasagara, sa Bible, sa kanang Bible stories nga itong makita, duha. Pero if you read Genesis chapter 7, ang good nga mga or ka mga limpyo or clean nga mga animals, 7 pairs. So, kasagara, if we rely on the stories, the book, mawala ang truth kung dili na ito idigdip sa Bible. Muna, importante kayo, dili lang ta magsalig sa Bible stories. We have to dig deep the reliable sources sa atong history o nang una, kaning scripture. Number one, the Bible. This is the very word of God. Gatuo ba't ana? Okay? Open your Bibles. 2 Timothy chapter 3, verse 16. Mga bata, maayo kayo mo-memorize. No? Kita ang mga tiguang, mga edad-edaran ani, but lang kung ka-memorize ba't ah? 2 Timothy chapter 3, verse 16. Unsay giingon dia? Sa pulong sa Ginoo, 2 Timothy chapter 3, verse 16. Okay? 3, verse 16. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. The most reliable, inspired by God. Dili lang ni sinulat sa tao. Mga players, mga bata pa man, mga gagmay pa man kayo mo, timanin ninyo nga, the Bible is dili lang ni libro. But this is inspired from breath by God. No? Word of God ni siya. Nasulat, aron mabasa na to, aron mahibo na tong source, reliable source sa history, reliable source of truth. Amen? Okay? Dili pwede nga, dili na nato makatunan. Na kinahanglan di ay, we stick on the what are the reliable sources of history. Okay? 2 Peter chapter 1 verse 20 to 21. Okay, makita na to diha nga the Bible is kanang gitawag na to written by not just simple or mga normal nga mga tao kundi 2 Peter chapter 1 verse 20 to 21. Okay pa ba ta? 2 Peter chapter 1 verse 20 to 21. Okay? Knowing this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation. For the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost. Dili
lang na normal nga tao ang nagsulat. And then it's moved by the Holy Ghost. Huh? Dili lang ba nga, ay, mo na isulat nimo sa Bible. Kana, tambay, mo yung nagsulti anak, nga, mo na isulat nimo sa Bible. Dili. Dili na siya normal nga teacher. Dili siya normal nga doctorate or unsa na dia. The word, Holy Ghost ang nag-move anak in order to write or write this Bible. Para na to, na mahimo siyang source of information. Kaya nga naman, wala man ta. Sa ganyan pa ni Luke. No? Kung imong tanawon, eyewitnesses of before. No? Nasulat niya siya kung based on yung imong basahon na Luke chapter 1. Nasulat na si Luke. Luke is a doctor. And then, kuan siya, kanang kitaw, gusto niya sulaton ang iyang gisulat sa Luke chapter 1, padulong sa unsa na dia, sa whole chapter niya, in kanang gitawag na tog sakto, ha, hanay. Pinahanay ba? So it's, mura na siya gitawag na tog keeping of the history bito. Na ay sistema sa iyang pagsulat, gikan sa pagkabata, pagwan ni, sa temple. You cannot read that one to other gospels. Siya mo'y naghimo na hanay kayo. Meaning, nagtagaan niya importansya kanang gitawag na tog history. Okay? And, not only the scripture pwede, the reliable sources na to of information, eyewitnesses, number two, isang atong mga pastors. Kaya atong mga pastors, sila mo'y nakakita unsay mga problema sa members for the past. Nga nung nainani man yung kinabuhi ni Suanso, oh, na-analyze na sa atong pastor. Pastor Chris Aon na nakita na niya. And then, himo na siyang example dire sa pulpit or even individual nga magsuriya mo. Nga kani siya, inani ang nabuhat kani inani. Nga nung gipanalanginan na siya, it's because of this. Oh? Kung sa may naasa itong mga pastor day, mabasa ito, Ephesians chapter 4, verse 11 to 12. Okay, Ephesians chapter 4, verse 11 to 12. Ephesians chapter 4, sige ngun diya, sa pulong sa Ginoo, verse, okay. And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. And we are the body of Christ. So, gihatag ng mga pastors, no? Nganong naana sila, it's because gusto nila ang mga kita, that's the body of Christ, perfecta atubangan sa ato ang bride or sa groom na muabot. So, muna siya ka-importante. Reliable sources of history. Una-una, the Bible, the scripture. Ikaduha, sa atong pastor, sa ilahang mga experiences, sa ilahang nakita sa lain nga mga, sana, lain-lain nga mga membro for the past years. Nga mahimo na, mag-gather na nila a source of reliable information in order nga magamit ni sa mga umaabot po nga mga membro para muna yung bang i-shape ang atong future sa imuhang pagkakristohanon. Dili lang taas is nga mo'y karon or gabalik-balik na lang ta ug buhat sa mga butang on the past nga dili maayo. Kabantay mo when you read Judges. Sa dihang mawala ang ilahang judge, mabalik na sa silag sala. So, subok kayong naunaon nga naana sila yung judge dito, naana sila yung pastor, nag-guide sa ilaha. Pero sa dihang nawala nilang pastor, mubalik na po sila sa ilang karaang bunawatan. Hmm? Muna nga, importante kayo na ito ang Kristuhanon, we have to keep unsay mga gipangtudlo sa itong pastor, unsay giwali, we have to take notes, take down notes, salamat kita ang nai-recording. Aron pwede na ito, ma-remember ba? Salamat na sa Facebook, mubalik-balik na every year. 3 years from now, 8 years from now, 8 years ago, nga kung ato alang tagaag pagtagad this information, it will help us improve or mahimo tang successful sa atong Christian life. We want to shape our future nga dili lang ta kana bitawng wala amo ko ba nga balik-balik lang ka alaot ko ani nakasalbar na unta ko din balik na sad ka nga ang imong flow sa imong kinabuhi instead pasaka ka gasigig kag up and down sigig up and down sa imong Kristohanong kinabuhi kay ngano man. You never learn from history. You never learn from the Bible. You never learn unsay gisulti sa imong alagad o sa ato ang pastor. Ikatulo, kanang gitawag na tog, the elders of the church.
Diba? The elders of the church, makita ninyo. Ubay-ubay naman silang mga karaan na diri. So, mga tiguang, no? Pero makita ninyo sa ilang kinabuhi ba? If you look at, daghang mga tao mingon nga, experience is the best teacher. Right? Pero timanin ninyo, experience also is the best or hurtful teacher. Ano man? Pwede mang guni mo makatunan unsay gihimo sa Ginoo sa iyang kinabuhi without experiencing it. Dili pwede nga, ay kinahanglan yun ako experiencehan ang nagian ni so-and-so. Kaya nga naman, in order nga ako maka-learn. Pwede ni mo siya tanawan and then you learn. Right? Amen? Dili pwede nga, uy, nakita na ako, luoy kayong kinabuhi ni Kwan. Kasi gusto na ako ma-experiencehan ang na-experiencehan ni brother. Pero it's hurtful. It's painful nga experience. Pwede man unta nga, dili na nimo ma-experience by just looking sa unsay iyang gibuhat sa iyang kinabuhi. The history sa iyaha elders of the church. Unsay kinabuhi niya before. Okay? So number one, just an introduction na to. Number one, putting importance sa kanang gitawag na to history. Number one, unsa ang pagbutang na to o importansya ana. Number one, just one word, look back. Look back on the things of the past. Okay? Open your Bible. Psalm 78. Psalm 78. Psalm 78. Itong basahon, verse number 1, padulong, 1, padulong sa, akong basahon, verse 1, padulong sa 8. 8, akong basahon. Okay, nanatanan? Psalm 78, verse 1 to 8. To 8. Na? Give ear, O my people, to my law, incline your ears to the words of my mouth. I will open my mouth in a parable. I will utter the dark sayings of old, which we have heard and known, and your fathers have told us. We will not hide them from their children, showing to the generations to come the praises of the Lord, and his strength, and his wonderful works that he hath done. For he established a testimony in Jacob and appointed a law in Israel, which he commanded our fathers that they should make them known to their children, that the generation to come might know them, and even the children which should be born, who should arise and declare them to their children, that they might set their hope in God and not forget the works of God, but keep his commandments, and might not be as their fathers, a stubborn and rebellious generations, and generation that set not their heart aright, and whose spirit was not steadfast with God. Number one, we have to look back, una-una, sa past. Number one, tanawa ko noong imong kinabuhi, sa dihang wala pa ka naluwas. Iwala ni Pastor Kiddy last time. Di-value sa imuhang kaluwasan. Tanawa ko no ang imong kinabuhi before nga nakaplagan nimo si Jesus Christ. You have to look back. Nga naman, if you do not look back on those things, dili na nimo ma-share sa imuhang anak. Dili na, magbalik-balik lagi hapon na. Or di, kana ba, dili nimo ma-value ba na unsa di ang imong naangkunan. Kinsa man diri karaan diri nga, hayahay na ka sa imong kinabuhi before, wala pa ka naluwas. Huh? Of course, kami may, ako may, naadre, example na akong pamilya. We look back before me na say, ang aming pamilya, gubot, tas, gubot pas lukot. Huh? Ano man? Na may palahubog. May palahubog sa likod. Amen, da? Before. That's before. Ano man, if we do not look back ato nga time, dili na mo ma-value ang mong salvation, ang kaluwasan karon. Oh, ano man, kung dili ninyo mabalyo, abasin, kami nga mga anak, padulong yapon mi. Ang among ginikanan ni nato, palahubog, dako kayo chances, ako, si In-In, palahubog siguro na mataa. Pwede sad nga mo fall, gihapon mi, magbalik-balik lang ang cycle sa among pamilya, baka nga naman, we do not learn from history. Amo, wala na mo gitanaw ba, unsay kagahapon. So muna, importante, you have to look back sa history. Nga unang-una, look back on the time nga kanang gitawag tog bandage pa sa kalibutan. Sige pa mag-inom, Kuya Martin.
Abot kadumdum banis kay Martin na ani sila kan drive drive ning motor usay ang barkada lagi pud namo. Yung ila ba ka Joshua Ortiz siguro. Oh. Kung sakay-sakay, saan biyan sa una? High school. Libot-libot, stubod. Huwag ka balon sa ikuan ba? Nadalag sa pinit. Dato ko kakitag primero, bato. Kung kuyawan kayo, kay basig na ma-appel yun dani, imbis ka sakay-sakay. Ratang. How much more? Kung wala, nakaplagis Ginoo. Huh? Yung imong tanawon dire, yung imong basahon dire sa Psalm 78, kaning maskil of Aesop, meaning aniya is a psalm of instruction. Muhatag ni siya instruction kaning Psalm 78, gihatag ni siya instruction sa maminaw. And gihimo na niya if kung may ngong galik kag psalm songs. Okay? Nganong gibuhat na nila aron mahinumduman, kanta-kantahon, always kantahon. Aron mahinumduman kay man dali ra kay madumduman atong kanta. Okay? This is a psalm of instruction. Number one na, give ear O my people to my law, inclined. Oh? Muna gigun ba? This is a psalm of instruction, but if we do not learn from this instruction, useless ning himo dire. Useless di siya nga dire, nga dili na to ni siya, ikinabuhi na to sa itong kinabuhi ba? Kinabuhi siya yung kinabuhi, of course. Oh. Okay? Bandage siya. Exodus chapter 1 verse 11, kabaluta, nga kani dire, the story is, ang mga Israelites, asa sila, na bandage sila sa Egypt. Okay? Sa diha nga namatay si Joseph, after ana, wala na kaila ang next Pharaoh ni Joseph. Tungod kay nakita man, gipanalanginan mga Japon, even though bandage ang mga Israelites, nanaghan man sila within Egypt. So na-threaten ang Pharaoh, nga basig mahimo pa nisang greater than the Egyptian. So unsay gibuhat sa Pharaoh diri, gi-afflict sila more. So gi-afflict, ipatuan ba kung yung kagipatrabaho sila a servant dito within the Egypt mas more gitagaan pa sila trabaho munang mga pyramid diha sila moy naghimo ana nahimo silang ta nahimo silang servant gihimo silang slave bandage and remember we are once a bandage sa kalibutan oh put your shoes on the shoes sa mga Israelites kita na karon nga kinabuhi na to ba before the eye. Sa diha nga wala pa nato na angkonan si Jesus Christ. We are bandaged sa kalibutan, sa sala, no? Okay, yun ang kawa pa ka na save. Unsa ka uncertain na imong kinabuhi, you are not sure nga asa imong kalagpadulong. Naalagya punta dito, kanta-kanta, gunit kamot. Di ba? Hulog piso. Wala lang yapon ta. Wala ba? Blinded ta with regards to unsay kamatuoran. Bandage siya sa unsay gisulti na sa inyong namatan or sa atong namatan, bandage sa dito. Pero salamat ta nga, iluwas ta sa Diyos. Through Jesus Christ, ang palansan sa cross, ipadala dire kay nga naman. So, sure, good. We are not able to get out. Dili kita kagawas niya kung sa atong kaugalingon lang. Pero salamat ta nga na, Jesus Christ. Gihatag. Nagpalansan sa cross. Nagpaagas yung imili nga dugo sa mga players. No. Muna igisulti sa inyong devotional permanente. Munang salamat gali mo, dili lang basketball lang na inyo dire, kung dili gitagaan sad mo sa pinaka-importanting butang which is ang kaluwasan. Nasultian mo sa kaluwasan. Nga naman, kay kami, muna igingon kami, dili mi gusto nga muagi mo, unsay nagian sa mong pamilya ba? Sure ko si Kuya Martin, dili siya gusto nga muagi ang anak sa iyang nagian. Diba? Gracias Ginoo. Protektahan ni sila. Kitang tanan nga na adri, we don't want our kids muagi sa atong nagian sa una. Makan abang ang imong anak gipahike nimo og kwan, tambakon padulog tubaran. Ngano man kay giapas nimo ang papa nag-inom. Unya wala naman mo kasakay sa sakyanan, adi hike. Tambakon tubaran. Subukan na. Nasa pa din may kakitag sa Ken, ang motor rin doon sa bukaan na. Kisa may culprit ato. Ano sa likod o? Damay ang anak. Oh, man. Oh, of course. Inom lagi. Gusto rin siya nga. Gusto rin siya nga kanang siyara ba? Niya karon kay nag-apas-apas man minsan kong magulang. Otro man po. Nag-apas man dito sa iyong game na. Suko na kay siya. Oh, walay, masakay. Hike. Hubog.
So, dili mi gusto ana na sa among pamilya. Munang salamat mi nga naangkonan na mo si Jesus Christ. Gaangkonan na mo ng salvation. Muna number two, we have to look back on God's salvation. Tanawa ninyo, giunsa mo pagluwas, Ginoo? Giunsa sa diha nga gikuha mo from bandage, sa diha nga gikuha mo ta, di ay. Nga dili ta save, giluwas sa Diyos. Giunsa pagpanalangin ang imo kinabuhi karon. No? Sagoy magtuo. Diba? Tanan na itong makita diri, usually mga men, may mga tanaw ng mga men, naagi na sila yung mga kaagi nga, gusto nila nga dili, maagi na silang pamilya. No? Pwera na lang sa mga nagbata, pero I guess, naagi hapon gani, yung mga kaagi. Nga dili na to, gusto nga atong mga anak, maka-experience sa anak, and we have to look back on that one. Ato ana siyang tanawon, atong, ano ba, atong, kay, o atong magong malimtan, ang ato mong malimtan, usaha na, we tend to, or kanang itawag, mahulog na sa sala. Sa dihang nga, malimtan ni mo, giunsa, pag-bless sa Ginoo, giunsa kapag luwas sa Ginoo. Number three, okay, number three, kanang itawag na tog, dili lang sa imong salvation, you have to look back on God's punishment sa imong kinabuhi. Una gingo niya, pasalamat ta sa kanang pasalamat ta ba nga kita nga mga Kristohanon. Always ang Holy Spirit magsige kasturya nato. Di ba? Kay sa akong nadunggan nato Berjingoy sayang ora kauban to niya before. Kanang iyang kauban niya ang iyang anak sigig sakit. Niya di ang iyang kauban day na ay mga hidden agenda. Pero kita nga Kristohanon sa dihang moabot na nga mga sitwasyon sa tong kinabuhi, makaingon gigud ta, Lord, unsay sala nako? Unsay akong nabuhat? Nganong naamang ko'y mga punishment nga na angkunan? Ani? Ayun mong tanawon, dere, Psalm 78 verse 21 to 22. Okay? Therefore, the Lord heard this and was wroth. So a fire was kindled against Jacob and anger was also came up against Israel because they believed not in God and trusted not in His salvation. Balik ta storyani, nagmormor ang mga tao gikan sa Egypt. Gikuha sila sa Dios. Gi-save sila, gitagaan sila og kaluwasan, gidala sila sa wilderness, giprovidean sa tanang provisions nga pwede i-provide sa Ginoo sa ila, but still mo nagingon they believe not on God. Gitestingan gyapon lang Ginoo, Lord, baka hatag baka namo ani. Kaya mo nang basahon diya, pillar of fire during night time, pillar of clouds during daytime, aron dili sila mainitan. Giyon sa kapag-provide sa Ginoo karon po. Karon. Nga ikaw, nga Kristohanon ka. You're current ba ni mo nga Kristohanon? Giyon sa kapag-provide sa Ginoo? Sa dihang naangkunan ni mo ang kaluwasan. Sa kadihang na-save ka. Giyon sa pag-provide sa Ginoo na sa imong kinabuhi karon. But still, nga nung makaangkunan, maghapon tag-punishment, una, still we are kanang gitawag na tog, we are unbelief. Naagihapon tayo unbelief. Naagihapon tayo disobedience. No? We have to look back. Ganong inani may netabo? Before nga nagkasakyanan ko, katong puti, karaan, gikan ko gasaan, Badog Cagayan, suposo bi magsimba ko, nabanggaan ko old trailer. Actually, it's, kanang kwan, kining 10-wheelers. Nakita yun ako sa side mirror, padulong siya sa akong side. And then, nagtuyok ang car 3 times. I don't know kung na 3 times. Ninabangga ko padulong sa pikas side sa dalan. Nakadamay pa kong isa ka nagmotor. Ay, muna siya ba? Tanaw na ko, saan kaya akong nabuhat? Ang kanindot na itong Kristohanon, nana ang situations, we can assess dayon, what are the things diyan nga wala nahimot ang Ginoo sa akong kinabuhi? Check na ko, ay, mo na ito. Mas giprayo na nako ang sakyanan kaysa paghatag. Dako na damage. Wala na bago nauna ni mo, ay, daghan kayo. Of course, ang second hand, kapalubi, kang second hand, sakyanan. Kung diyo-diyo, pangayo. Diyo-diyo, pangayo. So, ang nahitabo ni mo, gusto mo ko makabiyahe, always. Pero kung dili ni mo akataron, muna siya usahay.
Instead nga pang sana, instead nga imong tithes, imong offerings, matintal kag kuha ano man. Para lang ana, para sa sakyanan. Unsa gihimo? Gimo mo. Damage. Ikaduha, gikan ko tubod, gikan ko sa balay. Padulong ko kagayan gihapon, alas 4, 5 p.m., mga almost 5 na to, kagayan. Nakabangga na bugog motor, buwak ang windshield. Nakabayad pa ko sa hospital, naka-CT scan. Balik ta, ngano? Tungod kay imong gi-kickback. Or wala ni imong, imong offering. Moto, pagpananghid na ko, ayan, Pastor Chris, to, sasakyan na ng uban. O sige, pahuway sa ka. I-align sa ni mo, imong kaugalingon. Kaya imong offering kulang. Imong offering percentage-wise kulang. Kaya nga naman, tuwa pa doon sakyanan. Doon sakyanan, after that one, nakita mo sa sakyanan, wala na gito na ako bali-bali ha. Basta mudagan na lang. Ano man, I learned from that history. I learned from that mistake. The punishment bang agihatag sa Ginoo sa ko at that time. And if you do not learn that one, magsigi ratog balik-balik, sigig balik-balik, sigig balik-balik. Walay na muna sa gingon na tulaw. Kumingontag forgetfulness manggod sa kanang gitawag na tug trabaho sa Dios sa atong kinabuhi, it will tend to make us disobey. No? Importante kayo nga atong ilukbak or tan-awon gyud nato unsa ang gihimo sa Dios sa atong kinabuhi. Unang-una before ko na, wala ka naluwas before nga naluwas ka unsa imong kinabuhi. Sa dihang naluwas ka, unsa kag i-provide sa Ginoo. Sa dihang nakahimo kag mistake, nakahimo kag sala, naka-disobey ka, unsa may punishment nga imong naaghuman atong nga time, you have to look it back. And number two, not just look it back, but you have to look over and learn. Number two, dili lang taman nga mutan out as past. But you have to learn or look over. Ang look over, wala dili magugak ka kita sa mga kagalingon kung wala kay nakasataas. No? Gamit ka something or sa mirror or something. So look over. 2 Corinthians chapter 13, verse 5. Open your Bible. Okay. 2 Corinthians 13, verse 5. Kung sa igingon niya, dili pwede. Ano man to? Look. Ay, di look. 2 Corinthians 13 verse 5. 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. The Bible says, examine yourself whether ye be in faith. Prove your own selves. Know ye not your own selves how that Jesus Christ is in you except ye be reprobates. Examine yourselves. After looking back. Yung importante yun na sa diha nga imong gitan-aw imong past. Examine yourself daw. Tan-awa ko no karon ang current state nimo sa imong kinabuhi. And then learn daw from the past. Oh? Ayaw lang tan-awa ang past nga wala lang past lang. And then you're not doing something para makorek na siya in your current state. Oh? Sa present ba karon? Tan-awa imong kaugalingon karon. Kay basin unya o dili ka mo learn. Magbalik ra gihapon tong mga punishment dito ug sa time nga wala pa ka naluwas. You have to look over and learn. Examine yourselves whether you be in the faith, prove your own selves in Christ Jesus. Okay? Or open your Bibles to James chapter 1 verse 23 to 25. James chapter 1 verse 23 to 25. Agoy regular gyud tay dula ni. Nagulan na. James. James chapter 1 verse 23 to 25. Akong basahon rin. For if any man be a hearer of the word and not a doer, he is like unto a man beholding his natural face in the glass. For he beholdeth himself and goeth in his way and straightway forgetteth what manner of man he is. No? Assessment meaning look over or learning is kanang wara bag i-assess sa imong kaugalingon, wara kag naglantaw sa amin, naa kay muta, naa kay hugaw sa imong naong, and then wala nimo tanggala, unahuna ka sa imong kaugalingon paggawas ka mo, mora gyapon or kanang nag-change man na ka, actually wala. It means that you have to learn
all of those things. Current state nimo, imong tanawon, i-assess nimo. Ganong ako ning nausa sa akong mga naahimo ni. Kay kabantay mo sa kanang gitawag na tog incident investigation. May kag incident investigation na mga accident nga mahitabo sa planta, sa mong trabaho. We always look back on history. Unsa may gibuhat nila ani? Kinsa man iyang kuyog? Unsa ilhang mga activities? And even investigation probably, no? Kung may mong kag kanang mga criminal case, mo track back yun na sila years back pila ug unsa na ang mga days. And I guess also forex, tanawon na nila unsa may risk, unsa may ganang past ani niya nga mga dagan sa imuhang market. Ano naman para makapredikta or kanang gitawag tag makaprepare ta sa atong future. And preparing sa future na to, di lang taman nga naglantaw ka dito, but you have to learn from that one. Okay? Ano ba, learn? Wala na ba, sa diha nga naglantaw ka sa samin, naana may hugaw diha, you have to remove that one. Current state mo karong this one yung kinabuhi, check na ko. Dili ko gabalik o Wednesday, ano ka? Would this be beneficial sa ako nga magpabilin ko nga dili ko musimbag Wednesday, dili ko mapilog Friday? Nganong before nahimo man ani mo? Number one, you forget. Una ra imong gikalimtan ang unsa? Gikalimtan nimo ang trabaho sa Dios sa imong kinabuhi. Nalimtan nimo ngano? Unsa man day rason nganong magsigi mag simbag Wednesday sa una? Nganong magsigi mag simba og Friday sa una? Tungod lang ba kay naa kay gipangayo atong panahon na? And karon gitaga na ka sa Ginoo, wala na ka na nanginhanlan ana. Munang imo nang baliwalaon gawas sa mga busy ug panahon siguro naagi ka nang di kabalinggan pero naa lang ta sa tong balay dili ta ka simba Wednesday dili ta ka appeal Friday subukan na una actually naka-appeal ko last Friday gamay lang gyud kayo no una ba ngano man usually we forget the work of God sa tong kinabuhi munang wala ta naka-learn. Naglantaw lang yapon ka. Every Sunday, malakbitan yun ang Pastor JK, Pastor Kiddy. Gamay na lang kami Wednesday, gamay lang kami Friday. Did you learn? Nakakaton ba ta? Tama lang ta, nakalantaw. Uy, tuod nyo, wala na ko'y simbag Wednesday. Uy, tuod nyo, wala na ko'y simbag Friday. Pero still, you're still the same man. Nga naad to, beholding your face. Warag, ay, nakadungog ko sa wali, ning gawas ko, but still, you are still the same. Wala ka nag-change. No? So muna, importante kayo, we have to learn from that one. From the past, tanaw na to, you have to look back and we have to look over and learn para ana. Okay? Ano man, we want to shape our future nga dili, parehas lang sa miaging panahon. We have to learn history. And the importance of history, importante kayo, we have to look over and learn from that one. Number three, last. Okay. Man. Number three. Dali lang daman nga, you have to look back on the past. You have to look over and learn. Number three is you have to look forward to the generations to come. Putting importance to history, unang-una yun, basahon na to. In verse number three, in 78, Psalm 78 verse number three. Sige, ingon di as pulong sa Ginoo. Psalm 78. Psalm 78 verse 3, which we have heard and known and our fathers have told us, we will not hide them from their children, showing to generations to come the praises of the Lord and His strength and His wonderful works that He hath done. Una-una, you have to, kanang gitawag natog, in looking forward, dili lang taman lang para sa atoa, but we have to show it to the generations to come. Ano man? Posible manggod sa diha nga nahimot ang Kristohano ng atong mga anak di nakabaloon sa atong naagian. Wala na sila kabalo ba nga unsa di ay ta before ta nahimo nga Kristohano. Nga muna lang ilang mahintabo, naa silang una-una, ayahay naman akong ginabuhi. But wala na to di ay na-share sa ilaha. Ang giingon diya, we will not hide from them. Basid ang imong ginasulti lang po sa imong anak, katulang maayo ni mong mga nahimo pero sa dihang gipanisan ka sa Ginoo wala nimo na share sa iya. Unsay nahitabo nimo ba nganong
Nga nung nahitabo man ni siya ang inani, nga nung nabunalan ba ka sa Diyos? Gibadlong ba ka sa Diyos? Kung dili na to na i-share dito sa atong mga anak, they will never learn. Nga unta, pwede unta na sila nga sa ilang makatunan, sa ilang mga nakatunan na to, nga di ka nang dili na muagi sa experience ba? Painful experience, kung dili nahitabo nga na-learn nila na tungod sa imuhang pag-share sa ila. Not hide from them. Okay? And for he, sa may ipakita na to, show to generations to come, the praises of the Lord, giunsa na siya na to, nga, giunsa na to pagdayag ang Ginoo ba? Giunsa ka nga ning appeal ka sa Sunday school, giunsa na nga ning simba ka, nga ning appeal ka sa mga activities sa church, imo nang ipakita dito sa imong mga anak. Kaya nga naman, we are looking forward, di man ta magpabilin. And the only thing that we can give sa atong mga anak, mo gini say, usa sa mga problema, mga worries sa mga ginikanan, unsa ka ni akong anak sa umaabot, sadyang wala na ko, magpadayon ba ka ni silag simba? Magpadayon ba ka ni siya o makanta ba ka ni choir? Magpadayon ba ka ni sila diri Wednesday, Friday, naapa ba ka ni sila diri? And if we will not, kanang tell them, no? Or dili na to ipakita sa ilaha, kaning mga butanga, balik-balik rin gani. The history will repeat itself. Nga sila po gihapon, ang inyong mga anak gihapon, dili gihapon mo ni Wednesday. Dili gihapon sila ato Friday. Dili sila mapilog prayer. Nga naman, ning stop man ka. And they are not showing them. And showing that dili lang taman nga na imong gisultihan sila, tell them, unang-unang basahaw na diya, 78 verse 4 to 5, show them. Showing them is being an example. Pagpakita sa ilaha and the generations to come, dili lang taman sa baba, kundi also, pagpakita sa ilaha, giunsa. Pagpakita sila, unsaon pag-pray, unsaon pag-ani. Oh? Tell them the generations to come. Kaya nga naman, sila man ang ato ang future. Sila ang future sa church. Pero kung dili na to na sila karon makorektahan, dili na to na siya, by showing them as an example ta nga nilang mga ginikanan, maglisod gina sila, believe nga, unsa may kahimuan na ng Wednesday, unsa may kahimuan na ng Friday, unsa may kahimuan na ng pag-appeal sa choir, unsa may kahimuan na ng pag-tights, if we were not tell them, show them, and then we will, or ato nang i-hide sa ilaha. O ba? Basic selective lang ta sa atong history nga atong i-share sa ila. No, you have to show them unsa ka before. Dili pwede maayong butang lang tanan nga imong sulti sa ila, kaya nga naman, they will never learn. Dili nila makatuna na. You have to look forward to your generations. And huwag mo tanawin diya, basahon mo diya, napagiging sulti diya. Bisan pag wala sila natawo, sila ang atong target nga masultian. The fathers rebellious. Giunsa pagpatay sa Diyos. Giunsa sila nga nagtuyok-tuyok na lang sila sa wilderness before sila makaabot sa land of promise. Muman ay tuyo diya. Nginumduman nila. Nga, unsara, kana. Numduman nila nga, ang Diyos, maayos yung ginibuha, gikuha sila sa Egypt. Itagaan sila provisions tanan, pero nagpabadlong sila, itagaan sila, patay, halos tanan. Ang nabili nila ang Joshua, Caleb, umay na kalahos. Ang new generation na ang nisulod. Oh? That's putting importance to this story. And lastly, okay, Psalm 78 verse 7. Taano na ito na. 78 verse 7. Okay? That they might set their hope in God and not forget the works of God, but keep His commandments. Naan nato ang job karon, naan nato ang trabaho karon para sa future sa atong mga anak. And if we will not start looking back sa past and learning from their present time, kung unsa ta, no? Lisod kayo na nato i-maintain for the future sa atong mga anak, for the generations to come. So muna nga, set straight. Ayaw lang tanaway mong kagalingon sa amin and then, wala lang. Pabalo kang nagkagidlay ka, paggawas ni mo, basig mo yung kagwapa kayo ko. Limpyo kayo mong naong. Pero wala di ay. Kaya nga naman, kaning pagsimba na to, it's like looking on the mirror. Kaya pagwali sa itong pastor, pagwali na, looking, assessment sa imong kagalingon ba? Ako ba ni? Kaning pagwali, pwede ba ni? Applicable ba ni sa akong kinabuhi or dili? You're hearing that one, pero you're not changing. Wala na.
Maura gyapon, padulungan sa to. History will repeat itself sa imong kinabuhi before. So, importante kayo. Let's put importance sa history. You have to look back. You have to learn. And then look forward sa generations to come. Nadilita may mong selfish. Ah, bahala na sila. Ilahan naman na. No. We have the accountability, kaya nga naman, responsibility, kaya kita mga ginikanan. Maginaunsa ang inyong mga anak, magpabilin gina, ay, ang amahan magudana, ang inahan magudana, inani. No? So, dili na to'y asa sa uban. We have to be, muna yung nga, let's put importance sa history. So, muna, ampo ta. Nga, kanabitong, matagaan taguan, matagaan tawag kining, kaalam gyud sa Ginoo. Mga nay problema sa mga ginikanan, I guess. Mga prayers bitaw namo Lord tabangi gyud mi. Yung saon namo pagpadako pagdako ang mga anak. Nga naman. Lahi na gyud kayong kalibutan karon, mga bata. No? We have to learn from that one. And look forward sa generation to come. Manindog ta mag pray ta. Among buhig dalay gyud nga man, salamat Ginoo sa imong pag-uban, salamat Ginoo sa imong pag padayon ug hatag Ginoo sa imong kaayo sa mga kinabuhi. Salamat Ginoo nga human. Salamat nga tagaan mo ng kaalam, matag-usa. Nag-pray me Ginoo nga, di lang taman Ginoo nga, mga dungog na mo kung dili amo sa mga aplikar sa mga tagsa-tagsa kang kinabuhi. Lamay mo yung ulaka, proteksyon niya matag-usa. O ikaw lang Ginoo ang among balikan sa tanong gumaya. Ang tanan Ginoo, among gihangyo, o ipasalamatan, pinaagi lamang ni Jesus Kristo ng among Ginoo. Amen. Joshua 1:8. So not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Mangapon sa tanan o amping mo sa inyong pagpanguli.